Tanawa daw be. Gani na streamla ay sa timo ay sa YouTube timo gani na. Sa YouTube na ako gagamit. Mm. Ani lang iyang screen pag ano, Ah, diri sa StreamYard pa ana lang ang murag portrait. hmm. Hi Itong ba everything. mong cellphone daw? Ha? Ah, Ano yun siya? Hi everything. Araw. Try na akong Nag-pop up StreamYard. no. Oh. Sige na ako. Grabe. Try na akong StreamYard. Wala lang. Sa tawag ana, explore sa mga bagay-bagay. Nagulat ang curfew. Sa oras curfew diri 9? Hmm. So naday curfew dress maybe. At ano gubatan mag-pet coat sa bato. Charot. So naday ko diri sa ano. Basalo wifi bendo. And Tito is balutan. Here, right here. So nag-close na siya pero napa mi diri. Welcome di ay sa akong viewer nga isa ka buok dyan. Jan Rocero Vlogs YouTube channel guys. Hello ging pa shout out. Oh, na shout out na. Kasi na ako sige. Oh sure, sige sige. Balak lang sa kamauman niya. Wala lang nag-try ra ko. Kung unsa dyan ning StreamYard, ani di ni siya mag-live. Sumingon ang dalan na ay nagaagi panagsa na lang ang motor. Napa mi kauban diri si Dudong. Si Dudong. Dudong. Ano na? Maklaro. Tara na sa motor. So unsa man atong pagahisgutan karon? Sunod ko na si Tuwod. Namasig gusto mo mag ano dira? Mag shout out lang. Shout out, Sa'yo dito man. kasi Gatri na na isog mo. So mag-live day ko ani sunod. Nakaing ani. Stream siya. So pwede day nga ni di ay. Mo din ilang ginaingon nga bisan dili pa ka ano monetize pwede ka magka-live. Ah, din siya. Now I know. Karon na ako na-discover. Mag-live na pupugma ata. Live. Sunod mag-live ko. Abangan. Ano ka tulungan din. Oh, sige. Ilang viewers guys? Isa. Kisa ni katanaw. Ako ra. Ikaw ra. Oy, Suwod. Hi, kabalo malagi ka mo live. Ay, thank you dai Suwod TV. Si Sam Mahinay show. Siya ang nagkuan sa ko sa tawagan ako si term eh. Promote. Oh, siya nag-promote something like that about the StreamYard. Ha? O na dire ka man ako si Jan. Jan, Hey ngit-ngitan. babe. Babe daw nimo. Dito na ako para makita din. Dire. Yon hayag. Ayun. Hi babe. Hi daw. Hi babe. So diri sa mi magpalipas og gabi. Samtang wala Palipas pa ang curfew. samtang wala pa curfew. Kapit na. Actually, nalang ko 4 minutes 4 dire. minutes na lang okay, 8:56 na. Gabiin na. Next time mag-live ta kanang nato mga friends diri magtapok-tapok sa ano, quick-quickan. Puhon. Ay makabalik na pud ko kay ugma duty na sad. Paplatan. Ito plat. Ikulina. Yung sa kay si Kuya. Kuya, do you need help? Yung sa kay siya. Nagsulina? Before 5 a.m. daw kung makaya. Eh, late sa iyo ay. Sige,
Bye, babe. Sud Bye-bye. TV. Thank you very much for Samay watching. na, bye-bye. Thank you. Dito siya dam, tawag ko taon-taon. Lakaw na may kabasig nanay tanod drones. Lakaw na pun ko. Uli na ko. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye. Lakaw na siya. Bye. So, rin lang ko along the highway lang. Kaban ako sa Dudong. O, uli nami. Ay, wala tao dire. Kami na lang. Thank you so much. Pagkaon mo na baking. Thank you Subod TV and Jan Jan for your ano, siya may tawag eh. Basta, basta thank you for helping me. Charot. Kung unsaon yung StreamYard kay gi-assist pud ko ni Jan Jan ganina. So yung ani day. Now I know. Okay, ngit-ngit na kay walay suga. And mag bye-bye na siguro ko. Sulod sa ko dire kay hayag. Kilang ka daw. Mare ni si Dodong. Oh. Dodong, Dodong. So nanami diri sa ila ha. Ako buo. Okay. Nag-live. Muna to siya. I-end na nako. Thank you and bye-bye.